Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 24, giuluhan og ang relasyon sa espirituhanong mga gasa ngadto sa Biblia, bahin 2. Ang atong teksto makita sa 1 Corinto 12:28. Og sa iglesia, gipahimutang sa Dios, una sa tanan ang mga apostoles, ikaduha ang mga propeta, ikatulo ang mga magtutudlo, unya ang mga magbubuhat ug mga milagro, unya ang mga pagpang-ayo ug mga sakit, ug ang pagtabang ug pagdumala, ug mga panultig nagkalain-laing matang sa mga dila. Kapag laom, ang Christian connection nakahimo og dakong epekto sa unang Sabbatarian Adventism. Lakip na ang baruganan sa espirituhanong mga gasa. Atong nahibaw-an ang panlantaw sa connection may tungod sa topiko pinaagi sa mga sinulat ni William Kincaid, 1783. Usa sa labing una nga teologo o theologian sa pundok. Si Kincaid nagsulat niadtong 1829 nga sa dihang siya bata pa, siya nagdumili sa pagtawag sa iyang kaugalingon sa bisan unsa nga ngalan gawas nga siya Kristohanon o nga siya walay dawaton nga libro alang sa sulundan kundili ang Biblia. Sigurado gayud alang kaniya nga ang Biblia mao may pinakamataas nga awtoridad sa mga reliyoso nga mga butang. Hinuon sa iyang lugway nga paghisgot-hisgot bahin sa pagpahiuli sa karaang hanay sa mga butang, siya nag-angkon nga dili siya mahaluna alang sa usa lamang ka pulgada nga kulang sa paghanay o order sa bag-ong tugon. Siya nakiglales nga sa sentro sa bag-ong tugon nga paghanay mao ang espirituhanong gasa, lakip ang gasa sa pagtagna nga gihisgutan diha sa 1 Corinto 12:8 taman sa 32 ug Efeso 4:11 taman 16 matod niya. Ang presensya sa espirituhanong mga gasa diha sa iglesia mao ang karaang hanay sa mga butang. Si kinsa nga mosupak niini, siya supak sa karaang Kristyanismo. Ang pag-ingon nga gihunong na sa Dios kini nga mga gasa sama ra sa pag-ingon nga giwagtang na sa Dios ang hanay sa iglesia sa bag-ong tugon. Kining mga gasa nagsakop sa karaang hanay sa mga butang. Si Kincaid nakiglales nga dili kini sila temporaryo nga mga gasa nga natapos panahon sa mga apostoles, kundi kini nga mga gasa ingon nga gipahimutang diha sa kasulatan. Maoy nagsakop sa ministeryo sa ebanghelyo sumala sa gipahayag diha sa bag-ong tugon. Ang teolohiya ni William Kincaid sa bag-ong tugon sa pagkamapadayonon sa espirituhanong mga gasa sumala sa gipasabot sa Biblia ingon nga mao lamang ang tinubdan sa awtoridad mahinungdanon alang sa pagsabot sa sayo nga Seventh-day Adventism. Tungod duha sa tulo sa nagtukod sa denominasyon aktibo sa Christian connection. Si James White o Joseph Bates misulod sa Sabbatarian Adventism gikan sa usa ka pundok nga nagtuo sa Biblia ingon nga bugtong tagatino sa pagtuo ug buhat ug sa nagapadayon nga mga gasa sa espiritu. Kapag laom, ang malumoy nga balanse tali sa pagtuo ug buhat gipahayag sa mga sinulat ni James White nga mao ang nagpahimutang sa paagi sa husto nga buluhaton sa espirituhanong mga gasa diha sa iglesia. Mag-ampo kita. Among Dios nga Amahan, among gipasalamatan ang imong igo nga pagtagad alang sa mga iglesia sa imong pagbubo sa mga gasa sa espiritu. Tabangi kami sa paggamit nga maalamon sa imong mga gasa sa ngalan ni Hesus. Amen.